Leukemia? Mao ka na, mister. Leukemia ang sakit sa mga asawa. Ginoo ko. Hernan, magawas na lang ta din eh. Mupauli na lang ta sa ato. Pero, day, Sige na. Mauna man gihapon. Mamatay man gihapon ko ining sakit ah. Janet. Kaluis kong asawa. Luya na kasi siya. Upli na kabuan nga. Nagdubog siya sa banig. Ginuota ba ang itaon ko? Nga maayo lang ta akong asawa. Dahil sige na. Kaon lang bisa gamay. Dili na ko dong. Kapoy na kayo. Gibati kong dili na ko magdugay. Day, ayaw ko pagsultik ingon anak. Nagkinahanglan ni mo. Una-una ang gagmay pa ato mga anak. Isad lang na ko dong. Nga dili ni mo pasagdan ang atong mga anak. Kung mamatay na uyak ko. Dili ka mamatay, day. Mamaayo kasi mong sakit. Buntag naman, day. Day, Janet. Day, malakaw ko sa'yo, ha? Kaya mangita ko kwarta ron. Ikapalit ang tambal ni mo. Day? Day? Wala naman maglihok si Janet. Day? Dili. Bugno na kayo siya. Ginoo ko. Kung mo ko na. Patay na si Janet. Day? Day! Anong imo maming gibiyaan? Ano man? Janet! Karon nga nalubong na ang akong anak Herman. Unsa may plano nimo? Kung masugot ka, ma, ako lang na ibilin din ang duha na ko ka anak. Eh, malisugod ka timan nila kay trabaho biya ko. Na sige, ikaw ang mahibaw. Sige lang, ma. Mahatar ko ni bugatas para sa ako mga anak. Kapait ining teka ubas kinabuhi. Laay kayo. Uy, lami. Huwag tayo kasulti-sulti. Oy, Herman! Naunsa mo ka diha? Naginuktok bang ka? Naunsa ka? May ganoon na lang ko ba eh? Unsa? Uy, unsa mo naghandom ka lang gyapon sa mga asawang patay na? Ano to kunaw na ah? Kuya kinuha mo, be? Ha? Asa man daw? Sweldo man na to ron. Mag-inom ta. Usod ta ka ng bidyukihan. Para malingaw ka. Saman. Uy, di lang tinggali ko ba eh? Sus, naunsa man taong gawin. Naunsa man. Ay, pagbalibad. Kuya gina mo. Kaya mabuang kag sige kag hinuktok ya. Di ka maglingaw-lingaw. Ay, pag siguro na si mga asawa kapatay na. Ikaw ba, Hab? Di mo yung giladin nila. Gusto mo lang yun kung malingaw ka ba, Herman. Di mo ko nalalim ang imong kahintang ka. Biyudo ka na. Laay kayo na, eh. Oh, tinood ko ka. Tinood ko na ba eh. Pahit kay kemtang na ko nga. O, wala ko'y ulian. Kaya wala ko'y asawa. O niya akong duha ka mga anak. Tuwas kong ugangan. Kay, di ba sa mag-atiman nila kay trabaho man ko. Mausad lagi. O, sige, mag-inom na tayo. Malingaw ka. Siya ka ba, eh? Sir? Gamot na ng baso. Uy. Sir, darang inyong gi-order nga pulutan. Salamat ay ha. You're welcome, sir. Sige. Kanit tang, day. Yes, eh. Sir, may order pa ka? Mahimong, mahibaw mo pangan? Nining. Tawag lang ka og Nining. So good na. Ako sab si Herman. Salamat ha, masugot kang
Magigpanuri ka na ko din sa baybayon. Okay ra, uy. Amigo naman sabta. Ang sa di mo isulti gani, ha? Biyudo na ka? Oh, o lagi. Uy, luwi ada ini mo. Unya, pila naman sa edad sa imong mga anak? Ang kamagwangan, 2 ka tuig. Ug ang ikaduha, 1 ka tuig. Unya, ay man sila karon. Tuas akong ugangan. Nindot sab kada, kay mo sulti gyud ka sa tinuod. Ang ubang mga lalaki, dilikit mo tugan. Bisan pa og minyo, mayon gihapon ulitaw. Lahi ko, Ning. Ang akong gusto nga kung may babae mang may gugpan ako, iyang dawaton nga akong pagka ako. Kung makadawat ka na ako, ug andam ka panginahan sa akong mga anak, mga asawa ko nimo. Herman, Mo na tinuod ning. kuyawa da ining biyudo nga mo explicar, no? Diretso-diretso man lang. Unya, unsa man? Musugot kang himuon ka na akong inahan sa akong mga anak. Ako pa nang una-unaon man. Nakalitan mo ko sa kung nadungog ka ni mo ron. Tinuod ka ni? Musugot ka na sa akong gitanyag nimo. Magkiminyo ka na ko. Musugot ko, Herman. Total, buutan man ka. Kung nahigog mamasag ko ni mo. Salamat, salamat ning. Ug magpakasal din ta sa labing dali panahon. Sa katapusan na, asawa tanagid ka. Isaad lang ginako, Herman. Nga dili ko ni mo binuangan. Huwag na imo kong panggaon. Ako na isa ka maning. Magbalipayon ka uban ako. Kung ano eh, Ning, Unsa man? musugot ka na akong kuhaon ng akong mga anak. Nga tuas ka ugangan. O atong itipon din eh. Oo, nga no dili man. O sige, kuha ang mga bata. Aron ako na mo atiman nila. Dili ni mo mahimong kuhaon ang akong mga apo. Ma, Nganong imo mang kuhaon? adto na ako mga bata. Aron, may motiman nila. Kaya ito mas nini nga, motiman nila. Dili na ko ihatag nimo ang akong apo. Saon pa lang na si mong asawa? Oh. Ako'y atiman ining akong mga apo. Bahalag di ka muhatag og kwarta, kaya na nako. Basta kay dili ko musugot nga imong kuhaon ang akong mga apo. Paghimo mog inyo. Ay, ayan na lang kung kaguol. Maayo maganda today. Kung niya din yung mga bata. Nya unsa o man nato anak. Nga dili man musugot ang imong ugangan. Sige lang. Hatagan ka na ko og daghang anak aron malipay ka. Tinuod ka ni? Mabdos ka? O lagi. May umaabot na unyatang anak. Mayo noon. O sige ha. Ang pingin na yung sa baka. Naunsa naman ka, Herman, ha? Duha na hinuon ang atong anak? Maura na imong ihatag na akong kwarta? Eh, pagreklamo ha? Dawataw siya hatag ako ni mo. Nga naman ka? Nausap naman ka? Dili man ta kaingon ini? Unsa pa na itabo nimo, ha? Pero may ka na lang hubog inigulit nimo. Nausap ka na gyud, Herman. Nausap ka na gyud. Unya, wa makabantay mong asawa nga may babae ka, Herman? Oh, asa ka bantayan ko. Maro gud ni. Unya, unsa man? May kwarta ka din ha? Kay mo palita og butang. Oh, ni ani ah. Wa man ako ihatag tanan akong sweldo sa akong asawa. Dali, mapaytag butang. Latay tadaan, niya pagkahuman. Dadon tikas, ikapitong langit. Kanya ba? Kina akong ganahan ni mo. Oh, Ning? Unsa ni? Anong ipanghipos imong mga butang? Biyaan na ka na ko, Herman. Unsa biyaan? Dili na ko makaagwanta nimo, Herman. Nagtuo kang wa ko mahipaw. Nga nag-adik-adik ka na. Huwag nga may kabit ka pa gyud. Ha? Oh, sorry. Sorry na lang, Herman. Mubiya ko nimo og dadon ko ang atong duha ka anak. Ning, ayaw. Ayaw nagbuhatan ako. Maluhi ka. Ayaw nagbuhatan ako. Ikasubo ko, Ayaw Herman. kanyang biyahe. Gikasubo ko. Nausap ka na.
Dili na ikaw ang Herman nga ako nailhan sa una. Ang Herman nga masinabuton. Ang Herman mapinanggaon. Karon ikaw na ang Herman nga himabay. Ang Herman nga adik-adik. Oh. Mong pasaylo ako. Mubiya minimo. Ning, maluwi ka. Ayaw na ko niyo biyahe. Isa na ko, mag-usap na ko. Ayaw na ko niyo biyahe. I'm sorry, Herman. Wa na'y makapugong pa nako. Adjust. Oh, Nining! Ayaw ko niyo biyahe! Nining! Tungod lagi kay tao lang ta. Dili malikayan nga matintal ta sa mga butang sa kalibutan. Sama sa nahitabo na ko. Tungod sa kong gibuhat, gibiyaan ko sa kong asawa o mga anak. O kung kinsam to na kailan ni Juanita nining Ulayban, nga naa sa Kabadbaran Agusan del Norte, Concepcion Leyte, ako ni Day, si Herman. Balik ng taon ako, Day. Kaya nag-usap na ko sa kong kinabuhi. Nagkinahanglan taon ko ninyo. Huwag niarag hapon ko, nagpaabot ninyo. Dinhin lang kutob. Nagasalamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Herman nga taga Seaside North, Poblacion, Naga City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan faithfully. Ang mga kaagi gibatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo galing o gabos sa direksyon na Priscilla de Canas. Kamusta mga higalang, mga suking papinaw, kinasing-kasing kong gidabit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.